Asaw ni Pengon si Pare Imok. Pare Imok! Asa mo ka, pre? Oh, pre! Ikaw mo na, pre! Pre, asa ni ka Pengon? Pre! Abi niyo, pre! Mangita ko, editor, pre! Kaya nga naman, pre. Masa na mo ipa-edit, pre? Pre! Magpa-edit ko sa akong naong, pre! Ha? Kung na-iwo mo na ipa-edit mo naong, pre? O di pa tungod, ni Mari ni mo, pre! Di ko magpa-edit, pre! Ha? Masa may buot pasabot ni mo, pre? Pre! Ingon mo ko si Mari, ni mo, pre! Nga akong naong, pre! Guba ko kayo! Pre, madapa ka nag-edit ng imong naong, pre? Ambot ka ni pre, oy! Bati ni kong naong, god!